Hello mga Jumegan ako nga mga ganda, mga gandararat. Mga gandararat kani nga video, ako na siyang gibuhat kay para ma-share nako sa inyo ha. Kay Wow! kabalo ko nga tanang babayi dili jud na kabalo mohimo og kilay. So, ako po dili po ko kabalo mohimog mga kilay mga gandararat. Pero i-share nako sa inyo ha, nganong nagkahimo ko kilay nga inani. Diba? Ako ang i-share sa inyo ha kung giunsa nako akong kilay. Then, before na, syempre, pasok sa ato ang intro. Hello mga gandararat, welcome to Gandang Maris YouTube channel. Please follow po sa ko ang Facebook page, Gandang Maris, ug sa ko ang TikTok, Anay Halwa 00. Pero pag bago pa ka sa ko ang YouTube channel, please naman mga gandararat, pa-like, pa-subscribe, ug please hit the notification bell para ma-update ka sa ko ang mga video nga bagong i-upload. Salamat! Mga gandararat, mao ni ako ang giga ato ang gamiton. Pag andam na diha para makabalo ka, syempre kinahanglan nato og brush. Flat nga brush. Mao ni ako ang ginagamit flat nga brush. Then naapod koy mga eyebrow kani. Pero kani jud akong ganahan oh. Gamay na kay siya. Wala pa ko kadtog Lolo Market, wala pa mi kalaag didto. Then naapod koy powder na ni pangkilay para dili kay siya ma-dark brown na ni siya. Tapos usay mo na akong ginagamit sa akong eyeshadow diri akong iputi-puti kani. Then syempre concealer o wala kay concealer liquid foundation mo ra akong ginagamit para sa ako ang kilay. So, kuyugi ko ninyo mga gandararat sa pila ka minuto lang gud, lantawa lang gud at least naa kay makatunan. Malay mo, magguan na ka kabalo na ka mang makeup sa sunod di maka-income na ka, di ba? Maka-extra income gyapon ka ani basta kabalo ka mo makeup kay og na mga parade, na mga kanang party sa eskwelahan. Uy, nanabi na ko mga pangwarta sa una no. Pangwarta ginako ni. Bahala ko mga light ra nga makeup, mga party. At least, bayad kag 350, 400, 500. Depende naman na sa imong client kung medyo naapod, di ba? At least, ang importante jud ang kilay. Kaya sa tinod lang sa kilay, jud ko maglisod sa unang mga gandararat. Pero, promise karon bisan unsa na lang nga kilay-kilay akong i-practice pud ko atong mga laminated. So mga gandararat tinan na to dugayon, kuyugi na ni ko ninyo sa pila ka minuto, tagayin ninyo pila ka minuto at least makabalo mo unsaon paghimo og kilay. Tara. Mga gandararat naman ko isa ka eyebrow, pero mao ni akong ganahan gud nang bahala gamay na siya. Kani atong gamiton. So sige na magsugod na ta. Pag andam na mo diha og eyebrow. Di ba? Kanang kita sige, pataka-taka lang jud ta, ana ra jud. Pag dili ka kabalo mo eyebrow mo ra ni mong buhaton. Mira lang jud ka eyebrow. Iangat-angat lang ninyo gamay diri Pero og di mo ganahan ay syempre diri ra pud ninyo dapit ipagi nya kay di man ko ganahan mo ko angay og dili na angat-angat akong eyebrow. Surrender man akong eyebrow. Sana all ni surrender akong eyebrow. Mura pug ako ni surrender na. Tanawa lang jud ninyo ni mga gandarara to nga paparehara sila kay ang kakuan ba kaduol. Malami magutong murag duol-duol kay makataas siya ilong. Ako mga usay tanaw lahi na akong kilay kay ngano. Pag gusto ra man ko unsa kay
Bagay na pod. Depende ra na ako ba kung unsay trip man nako gud niya akong kilay. Gusto na ko nga baga, gusto na ko nga nipis. So, naman na, inani na. Siyempre, kinahanglan na tuog, inani mga gandararat. Kining flat brush. Tapos, kinahanglan dyan na tuog. Wala man gud ko'y concealer. Muna nga akong ginagamit is liquid foundation. So na ko ang liquid foundation. Tapos, ako na siyang butangan o para dili kay siya dark. Kani akong kilay, dili jud ni siya pwede laminated nga eyebrow. Kaya wala ko'y kilay. Wala ko'y buhok sa kilay. Guys, nakuan biya ko na allergy ko ba ni kaon katong sunflower seeds. Lamit man gud siya. Inaanion na jud nako siya. Kaya para ma-plain. Okay na, plain na siya. So, atong buhatan karon concealer or liquid foundation. Liquid foundation ni siya. Baratuhon na gud ay. Sige, mahal-mahal din po ni artista ni. Ako ang ginabuhat, mao ni. Mga gandararat, depende ra jud ninyo kung ganahan magdili kaayo kuan inyong kilay. Angat. Mura pa tinyong irison katong unsay forma sa inyong gusto nga kilay. Siyempre, irison po din mag-apil ng sipon. Ay, apilon ninyo erase ng unsay forma diha. Tapos, sa ibabaw. Mga gandarara, tabi ninyo no, daot biya kong mata. Di kay ko kaklarog dool. Farsighted kaayo ko. Munang usahay. Di na lang ko mag-mind. Tapos, imin nyo nigianak din mga gandarara to kay para na siya form. Depende ninyo kung gusto ninyo katong murag na i-V diri sa tumoy or inani pa rin sa kuha. Pero nindot unta to nga. Kani siya tapos dire. Then ang kani siya murag i-connect ra dire. Pero karon nga tutorial, mao ni ako ang tutorial nga kilay. Di ba? Bisan pag di ka kabalo mo kilay, basta naalang kay inani na kay inani tapos na kay concealer. Mapurma na dyan siyang kilay mga gandararat. Tanawa. Di ba nagwafa na kay kong kilay? Ganiha, ang sarap ako rato siyang gidrawing-drawingan. Tanawa niyo. Taka lang kong drawing. Dire sa Picasso. Bongga na.
Ay, ginawa ko Lord tipon pa more. So mga gandararat mo na ni ang final look sa ko ang eyebrow. I hope nga na mo'y nahibalaan sa ko ang video tutorial. Thank you. Salamat sa inyong paglantaw. Please subscribe. Mag-follow. Thank you.